ko ron sa Sirao Garden mga ka-riders. Ako kan hada pita. So, reduce speed kita. Sirao Garden. Kanas Sirao Garden, so kung muskot ka garden, so mga tanom gina o mga bulak diyan. Mga buwak, bulak na. So, try na to atoon. Medyo hinihina lang ta kay delikado ang daan diri, banking diri. Oh, hinay lang. Oh, hinay lang. Oh, ni. Liko sa daan diri lang sa banking. Ang problema di pa ko kayo kumahaw banking. Hinay lang ta. Diesel. Mga ka-riders, nasulbad na akong kagutom, nakakaon ako dito. Lamit itong ilang litson dito da. Ato niya ko mo kaon balik kung makaride na sa ko weekend kay walay kuhan dito. Weekend lang ang ilang tinda kay bago pa sila. Weekdays wala. Sila pang obserbaran kung makusog ang ilang kananan dito, mo-open na sila weekdays. So far karon wala pa. So padayon ta sa atong bahay mga ka-riders. Ato ko sa Sirao Garden karon kay wala pa ako kana dia. Kay lab nasa na ko ng mga buwak. So puyugan ko ninyo mga ka-riders. Ipakita sad na ko ninyo ang unsang view diri sa Cebu. Sa Central Highway, mo ni kita og Central Highway ng Cebu. Asa si Raw Buseng? Si salamat. Mutanda ta kay masih masaag ta, maglastang na ba ni? Ani dagang mag-racing dire. Mga sitawag na. May balay
balay diri, luka ba nito? So, mau na turun ang Sirao Garden. Ano ni Sirao? Mau na turun Sirao Garden. Mau na ni Sirao Garden teh. Selamat. Mau na din guys. Saka dari guys. Pasir. Ay. Apa? Ruta bayar sa entrance. Pila entrance? Sirao. Ito guys. So mo ni ang view diri sa Sirao. We're looking gihapon. Mo diri. Okay. Sunday man karon so daghan ang mari diri suroy-suroy. Lahi gining laki ta. Kaya ang rumo ko ganahe diri. So mo ni lang mga tanom diri So mo ni napoy fish pan dito sa ubos. Try na to doon. Doon na to. So nindot man ito na.